Tinaw, doon na yung iPhone no. Tinaw yung camera live no. Tinaw nung kayo noon. No, tinaw yung camera. Dito, dito. Ikaw na, bahala ka na. Apoy ka na ito. Naka-record yun. Record. Lloyd. Hi Dodoy! Ay! Sige, magsigarilyo. Sige, siguro. Ha? Distra. 0-0. Ah, paano? 0-3. Di sa mulo. Sila kanya sila yang nagbuhat og bula. Karon tanaw kana. Sangat na doy. Kung nakuha to nimo na di ka na kubos. Nay, kung nasulutin mo na di ka na kubos. Nad, kung nasulutin mo ay ka na kubos. Ayaw lagi ba? Bantay ka ba? Ay lagi yabot lagi dito ah. Kinsam gito. Bantay ka ano lang ka. Yan! Sige, kuha sa tubig. Tubig. Sige, isa ba? Ano ba, nagtubig ba? Ang guloy, mataan eh. Pwede mo siguro na naon ba eh. Ayun ba siya, gugula ba, matagak. Saan nangas? Hindi lang katiyan, kaya takon ka niya ron. Be, ano, be. Be, oh, be. Ay, mulakaw mo karon. Pagali! Yan, pagali, yan. Ano ba? Kantay, nakalimut sa kanta ba eh. Jay. Jay. Silpon kuya, Joe. Ano nga, silpon kuya ba? Saan ko na? Butang ko na dito. Kulong ka, simom na kuya. Teka na. Wala na. Ha? Ito video. Ha? Ito video. Videos lang na ako ron. Busy og chat dre. Video live. No? Ay kana lang dito na lang dito. Ano ba? Dali, dire? Ado dire. Dali, dire. Last time tadi ya. Nag-chat-chat pa ko. Maabang.
Ako kayong bulay. Ano nasabing dangog? Na-feel siguro mo. Dag, lamang mo, Nad. Ilay lamang ba? Pilay score, Day. Porto. Game na, Lloyd. Ha? Wala na. Grabe, oy. Wala. Vlog! Vlog! Paano, manok? Ayaw niyo pa. Ayaw niyo pa. Babuya, berani ba eh. Mo. Ay, bebe. Langga, ulit ka pa. Wa. Manok daw. Lagi kamay. Dami. Kapoy naman. Kapoy. Lagi kamay. Lang. Tingko, isa na lang. Pantay, kembali ka. Yes ka, tama ya. Isa na lang. Tayo, sige.
Priyas! Sana, isa. Libi namin, libi na. Try ko na, be. Try ko na, tata. Hindi sa mundo, may buhok. Ingan. Nice, nice. Ubus gini oh. Kani sila kan. Isa ra may lamang. Isa ra biya ni na ko kayo. Asbol siguro lang. Dia dia ay. Bangaa! Sama na! Tingnan to gaya! Dapat na pintura na, dapat na. 1-0. Pareha ta, pareha. Sabi ko mo katapilit eh. Hindi kaya nata ba? Nata mo kayo? Sila ko. Abi ni. Ngakap tengah orang nila. One pa yan,
Yan. Mana ni? Game ya. 15. Rada na, Joy. Rada na, Joy. Rada na. Ligo kita. Kaya rada na, Joy. Ligo kita. Ano kami? Mana man na? Yan, gol yan. Ay, video yung star player ba? Ay, star player. Bandulit ay, bandulit ako tinatanan bay. Not for me. Why you really fall? Wangas? Sama yang kau ni? Juga pera. Ayo ya. Bago. Last ball na madoy. Atong may rebound.